usa ka auto nga gimaneho sa suka foreigner na tagak sa Pangpang sa may National Highway sa may sitio Tayong Barangay Gibuangan sa lungsod sa Barili ning lalawigan sa Subo. Nahitabo ang aksidente pasado alas 3 kagahapon sa hapon. Dead on arrival ang babaeng sakay nga si Axenova Irina, 43 anyos. Samtang ang duha ka mga nangangol, giila nga sila sa Minsky Yuri Sergeyevich og Arsihov Axenov Georgi, mga Russian nationals. Sa video nga gipost ni Hans Robert Layosa, makita nga maayong pagkapiyapi sa sakyanan human nahagbong sa Pangpang nga dunay giladmon nga 200 feet. Nasayran nga gikan nangaligo sa lungsod sa Mualbual ang mga langyaw og pabalik na unta sa Cebu City. Sa dugang pakisusi sa kapulisan, gituhang nitipas ang sakyanan sa Picasdan og Milahos sa Pangpang dayon lahos paingon sa kilid sa Baybayon. Posibleng ubos sa ilimnong makahubog ang mga langyaw nunod sa nakitaan nga mga botelya sulod sa sakyanan. Ang duha ka mga Russian nationals nga nangaangol sa mga aksidente gidala sa Barili District Hospital.